maayong adlaw di ay sa tanan, no? So naada ita karon dere sa kalibunan ni siya. Tara, ako ipakita sa inyo, kini Di na kalibunan pa kayo. mao akong anak. Mao akong anak na bati sa kinig naong liwat sa kini nako. So karon kay perti mang inita nga masa naman rong oras alas 3 naman ron. So mopauli na me kay gikan magkuha anin niya sa eskwelahan. Nagpakikyot sa ambao paula-ulaw po. Pero mao ay gusto. So karon mangadto na me. So mao na among motor. Dili mao na mo sakinan dili miingon nga dato pobre kay me. Agi pabig basurahan. So manguli na me. Manguli na to sa amo. So what's up? Wala, makuyog-uyog pa. Makuyog-uyog pa. Makuyog-uyog. Makuyog-uyog pa. So karon mohapit sa me dere. Mao ni akong yuta din he. Kanino dako kayo gikan ni padung sa tumoy padung diri lugsong. Kana mo ni akong kasagingan. Kana ako anang kanding. Na diha pa ingon dako kini kong yuta. Kita ni sa mga puhan niya gihatag diri sa moa. Panghambog kay tinuod mo gini nakita mo gini nyo sa video. So ngadto na paingon niya kana ako anang anak. Kapag ako ni mo pa you're so liar. Dili man ni atong yuta diri ni agi raman ta. Wa man sa tikandi.